So, what's up sa inyo mga choy? Haha! Kita magsaba-saba dire kay mga sipaya, batig ng mangutana tagaron no? Og unsay naakit. Mangutana tagaron kung gamay ba o dako. Let's go! Ling! Gamay o dako? Dako. Nga naman. Lami man. Anong lami man? Lami kay sa mukul. Gago! Ganito sa tag-iya, sa balay. Tubag yatek, pag-ausun na karon. Dako o gamay? Dako. Nga naman. Ayaw, ayaw. Nga naman. Ayaw, nga naman. Nga naman. Lami daw ang dako. Bay. Bay. Kasama yun, gamay o dako? Gamay. Nga naman. Kay gilok. Anong gilok man? Anong gilok man? Anong gilok man? Anong gilok man? Hey, basta lang. Oh? Gay? Gamay o dako? Dako nga gamay. Ganang dako nga gamay man. Kay gamay man kung bit-bit. Kay dako kay kag ilaw. Ah! Gid. Ikaw. Gid. Sa'yo mo, ganahan, gamay o dako? Dako ako ah. Yung, siyog eh. Dako. Nga naman. Dako man ako ah. Tanong magbakas. Gid. Ikaw, Des. Saka na, pinagagan. Ang sa may ganahan mo, gamay o dako? Dako. Nga naman. Kay huot man. Gid. Wow! Dako. Ang sa may mo ganahan, gamay o dako? Dako kay kamatis. Dako. Nga naman. Kag-ilong. Yes. Gago! Uy! Sibukasin ni man. Anong gama? Ano to? Anong dako man? Patrodon. Kay lami man. Cute. Lami na eh. Lami man yun ang dako. Lami na yung dako na eh. Klaro, ana. Muni. Dahil. Oh. What's up? Patananan. Ay, ang tantang Ruby. So guys, mamagpapa ako sa interviewon. Yeah. Ako yung nang sinag kung sa'y ganahan nila dako o gamay. Ako papasa. Sama ni mo pa, hindi ganahan dako o gamay. Dako ko pagsaling sa ako ang trabahoan ko. Sa pagbuhan ako sa dahil ko, dako ko pagsaling kaya hindi naman nabuhay ang akong pamilya sa itong trabahoan. Muna nga dako ko pagsaling dyan ang trabahoan na kasi dagmarag sweldo pero mabuhay rin. Nice. Sa ganahan mo, dako o gamay. Dako akong pagsalig kay nangano gamay pa akong pagsalig dili mabuhi ang ako hang mga anak dili makagraduate ako sa kalat babae tapos kani ako hang tapad karon puhon so dako jud pagsalig sa Ginoo labi na gyud sa akong pamilya dako na kay pagsalig di pag-ayo ano to So what's up sa inyo mga choy? Kanina nagputo ba nga itong video? Kung ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa akong channel, please subscribe to my channel and don't forget to click the bell para ma-notify ka sa akong mga bagong videos nga akong ipang-upload. Peace out!